Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Maayong buntag guys. Kung mahilig kong ka og traditional Filipino hilot, first time yung nakita nga video, tanawag yun paminawa para sa imuhan. Maayong buntag sir. Unsa man atong ipamati? Sila gibulo. Way kung di lang piko ba mga January pa ni. Ikanisa mo. Unsa may kuno man kanang Kalit naman yung ako. mo? Di na mo, kuhan mo, musay mo pilo ni siya, di na balik. Kaya mo ni siya nangarang na proyekto ko. Kurog man. So pilang ipamati nimo? Wala man siya, pero kanang manusog na ko rin. Pag manusog, wala siya, maghalay, bro. Malay. Kaya mo marag malak. Marag malak siya. Kaya mo pilo ni siya, di Murag na balik. alam ba murag Ako mapiko man ako puso no, di din siya balik patas kita. Ano sakit na balik. Oh, Asa man napitan sakit diya? siyo. Dire ang sakit, dire wala. Mapil na siya mapiko. Dili mapiko mapil na sakit. Yung murag dugay ka balik. Dili ka balik ug gina ko brown. Mo ba? So nasugo na sa mga January. Kaya siya timper pa niyo. Kana dugas dugay gini na una. Kaniyo. Gusto ka minom tubig dili. Hinay, normal lang. Inom. Minom ka. Gusto pa lang ipamati nimo sir. Tigil. Dili sa pud. Gipog. Bikog. Ang tuo lang. Kanang duwa puli-puli. Wala na gud. Mo ba? Yung mga arthritis. Mo bikog asa dapat ang bikog niya? Hindi ka niyo. Na diyan bikog. Kana masipar ako. Yang mo sabay ni, wala mo puli-puli. Puli-puli ra kamas pahilot sa ako mag narag na puli ra wala ginawa lang. Kana gyud mo rag. Kani may kuno ano Sige. So pag yun, kani ra gyud ako. wala na gilain. Hawak, likod. Normal nga hawak usap tong ulan sakit kayo. Sakit man. May nagabalo ka sa ko, sir. Facebook. Bakura. Dugay na nanawag mo atong guan. Last week. Nya, Nakaroon Domingo ako schedule niya. Nanganin makay Domingo man basig. oh. Lunes na lang. Pero wala ka nakapabok, ana. Magpabok punta ko atong Martes tong adlaw. Ah. Na may lakaw man. Wala na lang na ko. Itong nanawag ko si Mike. Lunes na lang ko magpabok. Sige. Mga nilain. Ako na lang mangita sa mga nakatago diyang panahot. Mas Sige, asa ka tong balay na mo, sir? panakat Davao. Dapat magagikan? O ba? Panakan. Bang ni Kibuloy. Ha? LPU. Bang sa gym ni Kibuloy. Panakan, nya, tibungko. Sila na banda. Ano? Sa airport. Una sa airport. Ano sa airport? Sige. Asig na kay shout out, sir, sa mga silingan sa Panakan. Mga silingan eh. Sa tanan. Shout out sa mga tanan silingan. Okay, so ayan guys, shout out po sa lahat po ng mga taga Panakan, Davao City. Arapit sa Panakan, sir. Sa Impress Subdivision. Impress Subdivision. Panakan, no, sa mga taga Impress Subdivision. Hello po sa inyo, ha, no, sa binagyo sa mga suki. Sa kinatibukan sa Davao City. Siyempre sa taga Panakan, no, God bless po sa inyo, ha. Nasa sa diri ato ang tabangan ng maayo yung pamatiswasan. Siyempre, inabanan sa pagkampo sa Ginoo ka nang magduos ko, ha. Manikamot ta, no, manikamot kung maayo mo ito sa kumain mo. Kahit kayo na ay ginapamati, ay ginapawasan, sa ginagmay lang. Siyempre, sa karoon na po nakakita ng video, please subscribe my YouTube channel, Eric Hilot, ha. And please follow my Facebook page, Eric Hilot ang traditional. Muna akong Facebook page. Ayan, sumugsugo na ko guys. Sugod na tayo, shout out and God bless po sa lahat po ng mga OFW. Ayan, hello po, Davao City. Sige sir, tanggalan tayo sir. Ito, dali, raga nakatuod sir. Ngayon, nilampas ko sa traffic light dito rin. Nya. Itong, bilkin na gabi na ko itong MD drugs ito ba? Oo, pagpapere ka. Diyos, itong kilo drug mo giday. Mercury gyud. Ang MD, wala po, Mercury. Mo gani gabi na ko po. Letter M, ba no? Oo. Dalap na po ni gapon, kuhan mo kita eh. Pero okay na ka na? Kamay daw atras, kamay lang kayo. Tawa na. So ayun guys, so good na ko guys. Please po share sa atong video po. Maraming salamat.
pinakitaan bukan mo sir. Kay katong napiang mga akong bugoy, Hmm. yung pingitag kuan mga hilutay ba. Facebook mo nag Search pero ka. mag-search lang kag hilot dito kay daghan ang mga gawas. O, nagham gawas. Apel ko dito. Apil ang pinakadulo ako kanay. Naman po malay balay. Oo. Ano balay dia? Balay-balay. Si Sar. Malay mo kayo. Ayo tayo. Hilak mo hilot dito mate. Hilak. Hilakon. Dili kita mo sa Facebook. Labing sakit kan. Plano pala ta magtum nagingin man. Parang kulba kayo parang. O may lang ipamagit. Ano hindi po kayo makahilak. No. Hilak lang gamay. Ito. Sagit. Ano sa kita ng pangansar? Rini. Kung tinood. Rini Joy. Rini Joy. Kalit lagi na kung kamo. Nagpasa di kaghapon gabi sir. Pas madong mong lawas. Nagpasa kaghapon gabi. Imasa habat tunas ligo. Ay kiro kung litan kay Ha? manok na kung gusto. Nagpasa kayo naghapon gabi. Hindi niya. Pas mas kusog ni siya ha. Ipoy, mangalay, banho, dala mo na siya. Magkurog, ngol-ngol, nakanang ka na. First time pa nito, September, wala ko nagibas gini. Mura mo di mahawa. Doon, kaya Davao Digos. Ay, Wala rin oras. abot, maragusan re. No, Kita ka sa video na ko siguro. katong taga-kuhan, taga-rapid. Kasi nakitaan mo na yung lugar. Naka-video gito. Kadulong di ka, taga-dinsan, matulapit. Glan, O plan, oo. Glan, abot ang Glan. Layog ng Glan. Layo pa ko doon nas Jinsan. Oo. Karong 19, hanap ko taga-Glan. Ano eh? Magbasra daw sila. So, Glan, ano eh, Dre? ayun dito. Ha? Mando, kaya daw mga 5 ka oras, 4-5. Kung bus. May sakyan, bus na rin tulo sa nakabuk. Ka, 2 oras. Oh, iya bus, dugay biya kay bus na no. Ano? Eh, mag-agad lagi ito sa bus, hono, dili. Tayo yun sila dito sa plan. Sa'yo ganito sila niya. Ila na mag-estimate ang dagan. Dito sila silang balay. Dugay, kaya abot ang private. Abot sa Jinsan, alas 7. Lagyan ako alas 8. Alas 10 lang. Sa'yo daw sila. Ikan daw sila mga alas 3, alas 4. Ihirog na lang mo time. Ano mga pian yun, binada yung mga. Oo, basta mo doon, sir. Apil na mga stroke, man stroke, paralyzed, barang, apil na direct. Barang, gidautan ko, mutopog. Mga daot, ha? Iwan, duwinde, engkanto, diwata, Ano kang pagbiyagan ba? kinsa.
Kung kamuda ko. Sige lang kayo. Magilot ko, apil naman ko na siya. Tanaon ako. Hindi na magkitaan, maayaw. Dili, di. Ang ato ha. Ayuhon lang. Ano ra? Kung bugoy kayo na, tingko ang kamuda to. Mo ba? Ano man? Hambong? Bumbang ko gamay pa. Kuya, kay social media rin eh. Kasi itong banon diri kan, kabando ko man yun. Kasi Sana mga hubakon, dad-adre. Sige, nabulay siya. na ano to. Na, luhay ka na, sige lang nagdibulay sir. Murag na ilagin din yung subdivision. Din. Doon sa airport sir. Bang. At bang sa airport yun. O, at bang sa airport. Daw. Pasulod pa na no. Sulod pa ka sir. Unsa nga subdivision siya? Basta na mag-upload sa tuan. Ayan, igagaw daw. Buloy, Ibulod. airport, Airport, buloy, at bang daw. Sulod pa. Sulod ka dahil munaog ka po ka. Murag nakawa siya ba. Ato na dito. Kanto naman ko. Bagi sulod ni kami ni kinutron mo sa ni pasulod. Asa ang pasulod? Sa highway ba? Kung tinong may mall ako, dahil ko tukod. Dali na kayo, piyo, pandakuha ng itaas kayo. Di para sa Digos, mga dali na kayo. Hindi ka doon. Isa ra kapag sulod, pakilid, wala na. May harap naman kapiklas ko. Ha? May harap naman kapiklas. May hapra, pilara. Hindi po kayo lisod akong address. Lagi kay mga kauban rin nagsabay. Nagsagaran mga ngedre at agbuha tulo upat lima lagi. Nadakot mo kung mitban. Banong yung driver mo, nadakot man. Kung di payo, di siya. Wala na kung madala ka. Ingon ka nga, kung magilot, pwede mo drive. At sagot mo madala.